Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Hello? Hello, Corina. Magkita ta. Kay kimigaw na kay kunimo. Cracky, no. Basta magpaabot kunimo. Sa moabot kag sa dili. Corina. Corina. Naon sa bang kagibiyaan mo nimo tong imong gilunga nga kanon. Perting nakapangangtod. Baga nakadukot. May gani kay mi adto kuskusina. Kun wa pa. Oh. Corina? Uy. Hain man din ni babayhana. Wa man di ay din nas tindahan. Hastang tindahan gipasagdang able. Pastilan. Kalatan siyang. Nung saning kanon la. Napagtong laki ni. Miles, Nanaon sa man tong kanon. Napagtong lagi to. ay nangutan na pagyug kag naon sa nga imo na magitubag imong pangutana nga napagtong. Dili balag ba. Ang ako ba. Kung kinsang naglungag sa kanon. Nganong napiyaan. Ay si mama mo, Corina. Ambot ha, iding inahan ninyo. Kalit na lang nawa. Gibiyaan linungag. Gibiyaan lang. Gibiyaan pagirning tindahan. Saman wa kang kakita niya. Wa. Ikan man kung nikuha sa mga kanding nga gitugway. Ang imo di ang maguwang si Dodot. Nangipot sa kapaw la. Ay, naunsa naman ni Corina. Kadaghan na magsipiyat ini. Nganubang naingon naman ni siya ini. Kay noon sa desi, mama, lulatan siyang. Ay, di pa kang makasabot ay nalang pangutana. Bantay sa ng tindahan niya, ha? Kay arion ko rin na pagtong ng linungag. Ihurot ka ni pakaon niya pagtong ko mabalik na. Ni, kalain ni Lola, pakanon si mama pagtong dukot. Ayo! Ayo, papalit ako! Ayo! Ni-shoot? Ayo! Nayan sa'yo mo na-shoot? Oy! Naamoy! Oy! Naamoy wa diha, Miles? Naa! Ha? Naa! Oy, sure, Miles, oy! Na din ang wa di ay? Ikaw ni-shoot, kani kay pangutanon. Naa ang wa o wala? Libog ba eh? Tanawa, naglibog gani ka? Eh. Wa na ang wala. Ikaw bias ba? Lisod-lisod ron yung kunin mo na. Asto na nang way lami nga pasiyaw ni-shoot. Ay, wa siya lami. O saman mo, palikaw dili. Mupalit lagi unta ko. Pero, ingon kang wa ang wala, di wala. Ay, kaway klaro yun ni-shoot, oy. Bitaw, Miles, kining di ko mupalit, oy. Di man day ka mo palit. Unya, gara-gara ka. Kining, Miles, bitaw, Miles, kining bang wa mo kakitang mama ni mo Corina? Wa. Oh. May pa ko. Bot ni man na ay. Ingnan na ba kong bot-bot? Lagi! Ang pagiruan ni mo noy, oy.
ina gani kong kita ko. Ya, misakay ganig habal-habal. Ha? Unsay misakay ka balabal? Misakay lagi habal-habal. Asa man kuno siya, bi? Aw, kanay wa ko may baw. Tinuod bitaw ka ni shoot. Misakay kit si mama ka balabal? Ay, sa mga kaistorya, mais. Ay, lagi! Asa man kuno to siya? Basig, kuan, kining magpatubil. Unsay magpatupil? Pagasolina ba? Ha? Unsay paggasolina? Mais, oy, kadaghan man yung pangutana. Patubil ba? Pagasolina ba? Kana bitong kanang ganing notag gasolina sa sakyanan, di ba? Kana bang naugahan ba? Mao magpatubil. Mao na lami man na. Nyay, kalibog. Nadi gasolina lami. Nga makahilo man na. Aw, depende kung sa itubil. Nyay, hindi man ka magtarog istorya ni Shutoy. Wajib ko kasapot. Hoy! Ay, nagpangutana sa lola, tansiyang ni mo ha, unsay pasabutan ng magpatubil! May klaro ni mo na yoy. Unsa? Nakakita ko nos isyot ni mama nimo. Asa man ko no, Miles? Isakay kunog, habal-habal lulatan siyang, kay magpatubel kuno og gasolina. Nyo, naglipog ko, kay ingon sino isyot, lami kuno. Napade gasolinang lami, nga makahilo man na lano. Pero, mingon po sino isyot, depende sa itubil. Ginoo ko. Ano la? Nansa ka? Ha? La? Ay, naunsa man ko eh. Nagpatuyang laligbok ka akong baba. Wadyo ko kapugong da. Ay, unsaon nga. Mag-uol man ko magunaw-una ng Pransyang dito Cebu. Kay basig, watod ko'y ebidensya nga may milagrong gibuhat ang iyong asawa din eh. Pero, ang mga liyo katong Rigi, labi pagsigi niya hatag og pabor nga tong ni Dudot ug Mais. Labi na gyud ni Corina. Murabag makunik nga do na joy relasyon ang duha. Pero si Miles, inosente taon kayo. Wa jud kasabot sa kong ipanulti ganina. Ay, gusto ta na konsultian si Francia sa akong namantikdan. Pero, ang nakapa lang kay wadyo ko ebidensya nga makapamatuod sa ako pagduda. Ay, ini dening natay asawa no o uya baka labi naglayo ta. Meron yun nga wadyo ko maguyab-uyab. Kaya saon, wa man sa ko'y manugot ako good. Ang di man sa ko kamo saon pagpanguyab. Mayroon jud ko asawa eh. Pero mas din do jud kung do na. Pero asam dos Corina no? Anong wa man to siya may pebaw ni nang tangsiyang o sa iyang mga anak mismo? Butan ako siyang sundan para ni Pransing. Aron may baon ako unsa gyud. Pero unsa man nga wa masukoy kwarta nga magamit og plate sa balabal. Ang aman bunog maglakaw la sa gono. Ay. Unsaon ka no? Isyot! Oy, si Dudot. Oh. Uy! Unsa man kitoyo ini? Dotske. Saman. Ha? Padugong lula ni Mutansyang? Ay nga no, God. Ambot lang! Nasa ka? Mura! Na. Muray gidagan. Nga naman ko, no? Ambot! Adi lang ko, Dots. Ay, inalas lula ni mo nga
Wa ko nimo makit din ni sa amo. Aing na nga milakaw. Kuning nun ako si Lola na isyat nga wa ko makakita nimo. Unya mingon pagid ko nga. Milakaw ka sa ato pa, kakita ko nimo. Kay ba man ko nga milakaw ka, di ba? Ahak makadudot ay. Kamao mo ka na. Hay. Ako pa. Di ba? Ay, bitaw. Unsa may to ni Lula nimo nako? Ha? Unsa man Dotski? Corina. Magkabuang gagit, Corina. Ang imong lawas. Bisag may duha ka na kanak. Bisag dagko na si Dodot ug Miles. Pero ingon sa wag yung kini magkatandog sa katawom sa mong lawas. O gambot ba? Anong dili ko matagpaw nimo? Nganong panganduyon ko yun kanunay nga magkakus kini imong lawas o bilangkuon kukot sa duha ko ka mga bokton. Corina, namati ka ba nako? Dili husto kining atong gibuhat, Greggy. Dako kining sa... May mubag dili ta mag-iskuta na. Greggy, paminawa ko. O kung sa pa pa'y paminahon ko nimo? Gusto kong mahunong na kini. Kaya nakonsensya na ko. Magkamatay una ta, Corina. Una ka na mahitabo. Magkamatay una ta! Greggy... And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!